Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, kumusta ka mong tanan diha? Pinaot na nangata sa maayong panglawas o kapiskay. Bayno niya ang sumpay ning sugilanon sa Layla Libat. Part 17 na ta mga ka-DJ, mga ka-listeners no? Pasensya kayo nga nadugay kung upload ng sumpay ning drama. Layla Libat Part 17 o Advance Merry Christmas and Happy New Year. Ilan na lang kaadlaw, Pasko na. Daghang kayong salamat mga ka-DJ sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. Layla Libat Part 17. Kung dili paghatag og paglaom, nga dili babag ang kalahi nimo sa uban, aron kabuoton mo ang bangaw sa kalampusan. Kinsay imong pangan? Sa pinaklas ka pagkasulti, sir, ako si Miss Triple L, kun Layla Libat. Libat gyud kang tinuod? Tutuki ako mga mata, o makita nimo ang duha ka dagway sa kamatuuran. Okay. Dawat ka na. Sakay na sa auto. Mapasigarbuhong idalit kaninyo sa RMN Drama, kining sugilanon, Layla Libat. Huy! Libat ka! Ayaw pag minaldita! Ano ba naglibat ko? Dili ko tao? O sa bagad? Duha ko sa imong tanaw? Kasundo ko ni mo! Nawgawa, oy. Usara manggug ka sa kutanaw, maong bullseye. Hoy, Layla! Laya si Libaya, oy! O gano palayason ng kunimo? Tungod kay wa kay angay nga magpasupasoy ning mansyon, kay libat ka! Hoy, kasad! Venus ginamos! Amo ning bay! Busa, bisan libat ko, may katungod ko magpaso-paso dinhi sama sa prinsesa. Usa ka binuhat nga nagpasaan sa usa sa labing bugaat nga kasakit, ang pagbiay-biay gikan sa uban. Apan bisan pa niini, mibarog siya aron ipakita nga dili siya lahi sa uban nga gitawag og normal nga tao sa katilingban. Layla Libat. Sugilanon nga sinuwat ni Maria Gina Vidal sa direksyon ni Oji Kumpok Rakasa. Music and sound effects, Randy Padayaw Suson. Recording editor, Ariel Mancaw. Mga tunog ug kasikas, Ricky Garing. Laing dalit kanato sa RMN Drama, Layla Libat. Sa miyaging yugto ning sugilanon nato na sayran, nalipay kay si Layla nga nakigsayaw niya si Rickson o nga wa siya awayan ini. Naghuna-huna na lang siya nga siya si Cinderella nga nakigsayaw sa iyang prinsipe. Unya sa dihang mialas 12 na, kalit lang nga midagan si Layla kay lagi siya si Cinderella. Ug ang resulta, nagkabuang na sab silang pangita sa dalaga. Og si Rickson ang nakakita niya sa daplin sa baybayon. Karon mga higala, niya ang sumpay ning atong sugilanon. Layla Libat. Layla! Aram ka din dapis may bayon? Ang akong prinsipi ay nakita na yun ko. Gusto na! Ay kung tawag ang prinsipe. Ibisan ka nung sa... Dili mahitabong ma-inlove ko ni mo, Layla! Dili! Ingang bitaw ko. Ay kahadlok may love ka na ako, Erickson. Kinaibaw akong dili na mahitabo. Tripping ra niya ako, eh. Unsam ka? Nag-drugs ka? Wa! Pero, thank you kayo ha, na nagisayaw ka na ako. Unya, ang kanta pag akong paborito kay itong gisayawan. Ang Love Me. Unsam ka, Layla? Puro kag-adik ka ng imong silutihan. Ano di ay? Dili di pwede mag-tripping ko, hindi ko mag-drugs. Ang mamong ikabsan saon eh. Tanawan ako ng dagat, Rickson. Linaw kaysa. Nabulabog pag singgit mo. Bitaw joke. Nga tanawang buwan. Haya kayo. Ay, mara doon ay silver nga nagsayo-sayo sa balod sa dagat. Nindot kayong view, no? Huwag ko magtuo nga madamguhon ka sa diay. Angang! Libre magundang magdamgo. Magmakahimog yung kapag damgo bisan unsa. Pero balik tas dagat. Romantiko kayong dagat, no? Ay, dibaw ka. Magini akong damgo sa una, ay. Kung doon ako'y uyab. Animi sa daplin sa dagat. Magplano sa mong ugma. Ayaw na lang paghandom, anak. Anong dili man? Nga uyab naman, Miss Bimbo. Oo.
tuod. Papukunin mo to baga ay. Asa man, gusto ka makigminyo na ko ni Bimbo? Para mahatagan na kung katumanan na gusto ni Papa Luisito? Kung may tarong pang bahin sa imong utok, Layla, pahawa sa mansyon. Kasi manggod ni mo. Ang akong pangutana, kung gusto ba kang mapakasal ako ni Bimbo? Oh, ang buti mo. Buta naman ka. Ikaw ba? Huwag ko kasabot ni mo ay. Imong manok si Bimbo. Unya, siya pag yun ang imong ipasubot na ako. Unya kang wala ako na siya gisugot. Wala ka naglibog-libog diha. Dali na. Natuong na ta. Nag-tripping pag ko diri. Layla. Huwag ka kasuway o uyab-uyab. Ikaw ba? Sige, balik-balik na pangutan na ha. Huwag pa lagi taon. Pero, huwag man ko mangandoy yun yung makauyab lang yung kong pataka. Ang ako gidutang gusto nga, love. Kana bang, love, kit kayo na ako mauyab. Para matawag ko nga in love ko. Oo nga. Unsa may gibati ni mo ng Bimbo? Juan. Ay, iba mo muna pagbuot nga siya akong pilion nga pamanhon. Wa ka mo tubag sa mong pangutana. May gusto ka niya, wa? Wa. Pero, arong dili ko mo palpak. Ako na lang siya tunaan pagmahal. Di man sab siya lisod nga mahalon, di ba? Puutan siya. Gwapo sab. Taas. Gentleman o pinangga ko. Tanaw mo kas dagat. Nanghupaw pag yun. Mahala ka na sa mong kinabuhi. Lain. Kasi bahala na kus kong kinabuhi. Ikay desisyon sa imong kinabuhi. Ay na kong iduhig. E tingalig, ako pa'y basulo ni mo kun mupalpak ka sa mong relasyon na ng Bimbo. Tawa mo ka. Karon palagi kong makadungog at tarong kang nahimog desisyon para nako. Kaya bang, doon ba'y kamay concern ba? Dili ko concern ni mo. Ang ako nga, di ko ni mo basulon. Kung wakay gusto ni Bimbo, aw, buwagi siya. Ha? Kay, lisod na. Sigihan niya ko ni mo basol. Kung mapasakitan ka ng Bimbo. Hala. Concern na lagi ka na ako, yun. Angko na lang. Kinsa ko taon ka nga ma-concern ko ni mo. Aw, ako lang. Si Laila Libat. Pero, thank you paghihapon ha. Basta, nalipay kong gisayaw ko nimo. Promise. Lipay yun ko. Kunyaw ako nimo awaya. Thank you ha. Oh, Thank ay. Ah. Oh. Ay, kapuya. Ay, alam ko na yung duha din eh. Hi. Yan ay mga uyab. Babe, nausa naman ka? Pakuyawan mo minimo eh. Sorry babe ha. Pero, nag-tripping lang ko kanina nga ako sa Cinderella. Sayang lang, dili ka akong prinsipi kanina. Mamang ko ka dito. Ha? Pero, mga tawag na ta babe. Kay mamauli na rin mo ugma. Magdungan lang din ninyo. Dili mahimo, Bimbo. Ha? Kamu si Venus ang nagkuyog sa pag-anhi. Busa kamo ang magdungan og pauli. Oh. Kundi ka gustong magpatay sila sa biyahe. Ano mo, magkita mutungan nila? Hindi kailang seleksyon nga. Tuwayo na sabi mo si Layla. Makalagot ba yaw eh? Venus. May patingaling. Kalmakalmahan na nimo imong kaisog. O ganaman ko no? Ano makapatuyang si Siyang Gibati? Ha? Kada si Layla? Kuan man gud, mura mo gud og. Mas bastos pa katan-ahon kasi kang Layla nga nagtubo sa squatters area. Bimbo? Ano ko kung na pagsulti ha? Ano sa naman mong tanan? Nabuang naman mo ng Layla? Sa ako nang gingon, dili lisod mahalod si Layla. Itinuod siyang tao. Yes. Hala, uy. Pabalik na kita sa bahay. Hoy, Layla. Hmm? Ayaw patakag sumbong ni Tito dito, ha? Oh, sige. Basta madilin ako isumbong niya. Kaya ako dang kalimtan. Oh, May man na masabot atong daan, di ba? ayaw sultihin si Tito nga... Nagyaway ko ni Venus. Oh, sige. Dili na ko siya sultihan, ana. Ah? Bahala na ka kung unsa isulti ni mo ni Tito. Tanawa, nagbugaw, di kay klaro. Sige, ikabala ka. Dili kay nako dauto ni mong uyab. Pero, ako na sultihan si Papa nga uyab nami si Bimbo. Ayaw na siya sultihin, na. Ha? Ano man? Basta. Ayaw na siya sultihi bahin sa inyong relasyon ni Bimbo. Aw, pag-ampo
lang diha nga dili siya mangutanan nako. Ay, na naman di tao. Ay, Sir Diggs! Hi, Tita Teresita, may atlaw. Ay, Laila, kumusta ang biyahe? Ox na Ox. Okay na siya kayo. Mulaos na ko sa kwarto, tita. Ah. Ikapoy ko sa biyahe. Oh, naunsa man to si Dong Rexon, Daylayla. Imo tong gihiluan, nga hilumon man kayo? Wasad, uy, Sir Diggs, uy. Ikapoy lang dito sis biyahe. Mao nga, dito ka na musulti. Aw, basin hangover pa. Kinahanglan nga mga ndam ra ba mo day, kay pa-eskwelahon mo karate ni Sir Luisito. Kaming duha, Sir Rexon. Oh, kamong duha. Uy, maoy gusto ni Papa ni mo, Luisito. Nga makamaumong manalipod sa inyong kaugalingon, Laila. Aw, okay. Bye, lucky. Kakapoy ba sa biyahe? Pahuway na ko. Gimingaw ko sa akong kamara. Ay. Hello, Rexon, magkita tabi. Vinos. Ikapoy ba ko sa biyahe? Pwede ba maghuwat lang una ka sa akong tawag? Naunsa naman ka? Nausab naman ka? Ano sabi na usab? O ganun kita tinagdan ako? Dili na gali ka mag-carry na ako. Dili na ka mag-effort sa magkasulti ta. Nagsulti naman tas panglaw. Ano ba may gusto ni mo? Magminyo na ta. Ano? Gusto ko nga magminyo na ta. Makigdungan tas nila ni Bimbo ug Layla. Unsa? Bisaad ka na ako nga magpakasal ta, di ba? Pwes, mauna na yung panahon, Rexon. Venus, ayaw na paghiskot o kasal. Kinahanglan mas stable una ako sa komposisyon sa kumpanya ni Tito Luisito. Pero dili magig kayo pasagdan ba? Oh, sa ako nagkiingon, mahimo may na, ubalhin ka sa mong kumpanya. Ayaw pag hunahunaan agad. Dili ko mubiya sa akong trabaho. Sige, bye. Matugod na ko. Aron makapanghunahuna kong tarong. Kinsa naman sa doon? Kinsa bay? Hindi ko eh. Sorry nga natugaw ka sa imong pagpaway Dong Rexon. Pero sugo sa imong Tito Luisito nga tawgon ka. Kamong duha si Layla. Unsa? Nga naman? Di naman ako si Tito Luisito nimo. Di gyud ko makatubag nimo. Pero doon ako ideya. Unsa man eh? Pa-eskwelahon mo karate si Layla. Unsa? Pa? Kumusta? Ako ang anging mangumusta ka ni mo, Layla. Unsa naman, nagkita ba ka mo si Mr. Cho? Upa! Ug butan kay siya. Ug dili siya apektado sa akong pagkalimbat. Sood ko siyang higala, Layla. Ug magkatabang siya nimo sa tanang panahon. Unya, kumusta man si Rexon dito sa Panglaw? Kuan pa, okay naman. Wa man kay siya mangaway nako. Iya mo kong gibantayan. Di magani siya gusto malayo ko niya. Tungod kay nahadlok siya nako. O tingali. Kumusta si Bimbo ug Venus? Dito nakita mi. Unya, kuan. Gipakauwawan kaniya at tubangan sa mga tao, dili ba? Uy, nga na ibaw magkaana pa. Kinsa ba nasulti ni mo? Layla, sa ako nagingon. May kaugalingon kong pamaagi. Unsaon nga mahibaw ko sa mahitabo ninyo. Ha? Uno. Unsay gamit sa kwarta. Ay. Ito? Unsa may tuyo ni mo namo dito? Rexon, una, gipa-enroll ko na kamo sa karate club si Layla. Ha?
eskwelahon minimum karate dito? Ay, may ka na ni mo, Rickson, oy. Aron dili na ka makulatahan. Ilong mo diha, Layla. Okay. Gusto si Layla, Rickson. Kay uwaw kayo. Kung ikaw na noong lalaki ang salbaro ni Layla sa kakuyaw, mao nga kinahanglang mo eskwela mong duha o karate. Aw, wanay problema. Sige, mo eskwela ko. Kumusta man mo si Bimbo, Layla? Ha? Kuwan pa ka ng... uy, Rickson, unsa man, ako sultihan si Papas tinuod. Imo nang kinabuhi, Layla. Bahala na ka, anak. Uyab na mi si Bimbo pa, pero testing pa lang ni. Osa? Unsay testing? Unsay testing, Layla? Kuwan ba? Balik ko sa kabuhan na ning among deal pa. Kung di ko makauyan sa iyang batasan, buwag mi. Renew man ni amo pa. Pa, atakihon pa. Pa, pagtaro, nga na ikatawa man ka. Pa? Ay, nahimuot lang ko nga mamati di mo, Layla. Murag batang way buot ito, no? Mura. Pero husto siya. Mas may nang testingan una nimo ang usag ka relasyon kung mo work ba ni o dili. Ha? Kita. Kumusta man sad mo si Venus, Rickson? Nahibaw ko nga gipagkauawan ni Venus si Layla at tubangan sa daghang tao. Unsa? Kinsa may misulti mo na dito? Si Bimbo ba? Dili. Kung mauna, doon na kay laing tao nga gipada dito, tito? Ako na ng problema kung giun sa nagkupagkahibaw, Rickson. Pero, wa na ko magkauyon sa batasan si Munguyab. Mao nga, kinahanglang buwagan na nimo si Venus. Ayaw pa? Layla. Ay, pasagdila na sila relasyon pa, uy. Tatal, kaya raman ako na kamaldita ni Venus ba? Ako na lang hunahon nga abnormal na siya. Kung manulti ka, Layla, muna sa kagbutan kayo. Hilom, Rickson. Huwag yun magdag kaayuhan ni mo ka ng bayhana. Pulos kagubot ang iyang da. Mao nga hunahunag maayo. Kung angayan ba siyang mamahimong asawa nimo sa umaabot. Ugtog kara og maayo kung unsang na si mong kasing-kasing. Sige. Pangandam na mo sa inyong klase sa karate. Aray, kasakit sa kalawasan. Agay. Rexon? Naunsa ka man nga naglisod ka maglakaw? Mo na. Sige, magukatog. O may exercise. Pamaula noon. Nya, Layla. Musamot na kaini ka maayong mga mutinday. Kung din magpabuang-buang ni Rickson, katilaw gid sa kong kumo. Ilom day? Pero sa gagwa mahapla ganina da. Ato man to master akong gasparing. Hapla gyud ko. Wow, sab kay siya mo hapla na ako, uy. Bitaw do. Baning kamot gid sabdong Rexon nga malupig nimo si Layla sa karate. Basta magkasparing mi ni tita. Katilaw gini sa kong kumo. Suwayi. Do ka pa? Sige, balog, Rickson! Balog! Kamusta ka?
Joke, mga slips! Kaya mo! Nasuko! Siya pinagahawak ko pa masuko! Yagal mo slips ba na ganay? Buwangan ako eh. Anong ako maghihagkan si Layla sa lips? Yan pag yun ako eh. Hoy, nag-kiss mo ka ni Mom? Oh. Ha? Oh. Babae ko to. Nga, huwag akong suntukon. Kaya ako nang najudo. Ako lang hagkan. Biar ba lips ng Ma'am Layla eh? Saglit ba ta? Oh. Unsa mo ka? Tilaw kag kumo? Ay, sorry. Dili ko dili. Sorry. Ang janitura eh. Chismoso. Ano yung mong pugihagkan ganina? Oh. Unsa man? Pasuntog ka na ako ganina? O magpabalik kasi mo bukton? Aw. Di sab ko ng balian ko eh. Pero, binuang to imo. Pamgani makakiss na ako sa Bimbo's lips, ikaw na noon. Ha? Sa kinsang bayhan na akong makita ano eh. Akong hagkan kung kasuntokon ko. Oh. Ang pahigo man ka? Oo lang. Asa man? Wa ka ludas akong lips. Uy, Lila. Ano sabi ka? Tanan lang yung mga hunaunaan mo? Imong ipangutana? Ano ko kasuko, God? Nangutana na gani ko. Kung giluod ba ka sa akong lips? Oo, giluod ko. Nakabati ka? Giluod ko. Aw. Magpakis na lang sa po ni Bimbo. Nga naman, Ano may baw ko? Kung ludon ba sa akong lips? nabuang na ka? Suko ka? Di ka gustong hagkan ko ni Bimbo? Ha? Ala, isiga lagi ni mong mata. Uy! Ha? Nga ko taong pugngan man ka? Nga hagkan ka ni Bimbo, ha? Bahala kasi mong kinabuhi, eh. Walagi ka mo dili na ako. Pero pag ingon ako nga mapakis ko ni Bimbo sa lips, gingon lang lagi ko ni magbuang. Ha? Nagtuog itingali ka, no? Nga manghilabot ko sa imong personal nga kinabuhi. Ay nga na laging buang man ko kung mapakis ko sa lips ni Bimbo. Tubagaon na ako, Bi. Sige na, kay libog ko. Kung magpakis ka niya, kanang dili ikaw ang mahagad, eh. Kay babae gud ka. Aw, utuod no. Ay, salamat na sa lamdag ha. Ay, nagsabot man sab mi. Ha? O sa minyo gisabutan ni Bimbo? Kuon. Pwede siyang mukis na ako, pero sa agtang ra, sa ulo o sa abaga. Kara, mo na husto. Ingon bitaw kung gusto ko. Pero, nganong mao man ang imong gikondisyon niya, ha? Ay, maniguro pamanggog ko. Kung siya na ba gyud ang angin ako pamanhon. Aw, kana gyud. Kana. Ingon bitaw ko, kana. May ginamaniguro no. Pero kinahanglan maninguha sab ko no. Ha? Maninguha sa unsa? Nga ma-in love ko ni Bimbo. Kana! Gamitan ko ng utok mo. Hagbay rin akong ginamitan niya akong utok. Pero, nga nalaking gihagkan magyud ko ni Mas Lips ganina. Sas! Sigbalik ang pangutanang wala may eh. Ilom na da. Labad ang akong Oh, okay. Sige. Ay, sige, di na ako magsaba. Kana, good. Hilom na da. Pero, nga na dili man ang ako ang tangi mong gikisan, Bi. Ay, asa pa galing sunoy? Kalit magunin ni mo gipahulong nga auto. Mamukmo sa tanang kalaki ni mo. Samo kay kapamatiun, Layla. Sige, balik ang pangutanang wala may. Malanggot ka suko, God. Suko dayon. Kung ang binaghuna-huna ramang ko, doon ramang ko nga ako agtang sa kong lips, di ba? Ugay kabot to sa kadangaw. Pabor pag yun sa imong lips akong agtang. Pero nga sa lips mangyod ko ni magyagkan, be. Tungkol kayo nabuang na ko. Unsa? Nabuan na ka? Oh! Pagsure diha, uy. Nabuang ko, Layla.
O kung di ka gusto mo samot ko gabuang, hilom na, ha? Ug hoy, ayaw gid ipanabi ang kung case na mo sa lips, ha? Kung di ka gustong magkagubuta ug masuko, gid ko nimo. Uy, secret ra ni nato, uy. Kana, dili mahimong moabot na ni Venus. Hello, Bimbo. Oh, Venus. Niya lagi ka. Kuan, busy naman si Rexon sa trabaho. Mao nga ako na lang mo bisita niya. Naaba siya? Wa. Tuwas na karon si Layla's Karate Club. Schedule na sa practice. Unsa? Karate club? Oo. Kipa-eskwela man silang Tito Luisito karate. Silang duha si Layla? Oo, lagi. Silang duha. Usa kay plano ni Tito Luisito anang duha? Ambot ba eh? Pero, mura man ugo ko'y gamit sa mong relasyon ni Layla. Kaklaro, ana, wa kay gamit. Kay inay nga ikaw nga uyab ni Layla ang angay niyang ikauban kanunay. Sa Rexon naman hinuon kauban niya kanunay. Wala gibitaw. Busa kinahanglang mulihok ka. Ayaw palupig ni Rexon, oy. Kaning kamot nga ikadata ni mo si Layla og makuha mo ang ipagkababay, Bimbo. Unsa? Hunahunaan agud, Bimbo. Kung makuha ni mo pagkababay ni Layla o niya mumabdos siya, automatic ka mahimo ka na makapakasal kang Layla. Og ikaw nang mahimong magbuot sa iyang kinabuhi og dili na si Tito Luisito. Tungod kay bana ka naman ni Layla. Gusto ka? Husto mo lang? Busa, paninguha na nga madani mong butal si Layla. Ako ni planuhog maayo. Ay, salamat. Niagid taon tas bay, niabot na. Ayaw na kanaok. Oh, nga naman, may panugon pa ka, Rexon? Layla, barugi ang imong gisaan ako, ha? Nga wa kay sultihan sa kong pag-kiss nimo. Ay, wa lagi. Musaad gani ko nga di ko magsaba. Dili ko na magsaba. Sige. Kanaog na. Hello, Papa! Hi. Kumusta man ang inyong practice ni Rexon sa karate? Aw, maayo na kay Bipa, oy. Mayo. Kinahanglang magapanalipod na si Rexon siyang kaugalingon og nimo, Layla. Aw, okay na mi pa. Ikaw, kumusta naman ka? Niya. Kapoy na. Ha? Pa, tarong diha, uy. Paningkamo taon pa, uy. Gubag yung kinabuhi ko kung mawa ka pa. Ayaw kahadlok kung mawa ko, Layla. Ako kang ipahimutang. Pa, Sa ari lang ko, gabi sa nun siya'y mahitabo. Dili ka mo biya ning baya. Haba, Layla. Opa. O gayaw pasag ni si Rexon. Ha? Tabangi siya. Kunwa na niya ko, Layla. Aw. Wanay problema pa, uy. Ay, hala. May nanawag. Kakajut pa, ha? Kakajut lang. Hello? Layla, mamisita ko ni mo karong gabi, ha? Ha? Manangit pa ko. Pa, mamisita ko nun ako karong gabi si Bimbo. Sige. Papamisita, ha? Uy, Hello, tita. Good evening. good evening, Bimbo. Mamisita ka ni Layla? Dali, sold. Yes, tita. Sige, dinhi ka una. Adoon ko si Layla sa iyang kwarto.
Kinahangay kauban ko kanunay si Layla. Bahala na. Kada gabi kong mamisita ni din sa ila. Oh, ha, may Bimbo. Niya lagi ka. May ano nga, niya ka. Nakoy kauban sa inom. Sorry, Barts. Pero di ko mainom karon kay mamisita ko Layla. Ha? Si Layla ang imong tuyo karon? O bay? Seryoso na gid ka ni Layla, ha? O bay? Unsa? Nana si Bimbo, tita? Namisita na Layla, ako? naa. Halalakaw ato banga. Pero, mangutanaw na ko nimo. Unsa man na, tita? Unsa man? Ganahan ka ba gyud niya ng Bimbo? Aw, oo. Ganahan ko niya kay buotan man siya. Unya, uyab naman sab mi. Kinala makagusto gyud ko niya. Mura mahag na pugos ka lang. Kuan man gud, tita. Na ako'y secret isulti ni mo, ha? Unsa ka na, Layla? Ako nang gisugot si Bimbo aron malipay sa Rexon. Unsa? Si Rexon ang rason? O, tita, kaiya maning manok. Unya, imo siyang gipaboran bisan kon maldito siya nimo? Oh, oo. Aron malipay sab siya. Ha? Musakripisyo ka tungod og alang sa kalipay ni Rexon? O, tita. Nga naman, Layla. Ha? Oh, kwan. Maulang. Sige, tita, ha. Ako na tubangon si Bimbo. Layla, salamat nga ikauban sab ka nako karon. Nga naman di ay. Ambot ba? Minghu naman ko nimo. Pagulit ako sa imong kamot, ha? Ha? Gunit lang. Pahag ka ko sa imong kamot, ha? Sige, kiss lang. May mong mukis ko sa imong aping. Uyab gud ta. Aping? Oh, sige. Aping lang, ha? Aping na lagi. Rickson? Naani mo diha? Sorry. Bimbo, dihaw na ka, ha? Ako na tabangan si Rexon sa paghipo sa bildo sa beer nga nabuak si Minto. Kadali lang. Okay lang. Nausa mo sa kaoy. Sa manigibunal ni mo beer, Utre? Ano ka man diha? Yabag ka? Ano ko taong akong ibunal? Napandol ko, oy. Maong nabuhian ako ang tray sa beer. Ay! Oh! Oy! Layla? Ray! Layla, nasamad ka? Natunok lang. Dali. Tambalan to na imong tudlo. Ay, okay na ni, oy. Hala. Gamay raman ni. Nagdugo mo na imong tudlo. Bibi, atong supsupan sa dugo. Layla! Ay! Tiwas na naglimpyo ang bildo, ha? Uy! Yabag mo nito, na. Maangin mo ko siya kadanghag. Nagpabuhin na akong kamot, uy. Naon sa masakaw siyam na yung sup-sup. Ay, yabag nito, uy. Sige. Ikaw may yabag, dili ikaw. Tambalin lang kamot mo dito. Ako nahipos ining mga buwak sa botilya sa beer o baso. Sige, ha. Salamat, ha. Okay na, babe. Nausam ko. Niyabag mo ko. Anong nabuhian mo ito na kong tray sa beer? Pagkakita na ko ni Bimbo nga, may kisa kamot ni Layla. Yabagag na ko, eh. Rexon, naon sa Oy, tita? Niya ka sluyo? Oo. May gikuha ko nga mga tanong. Naunsa ka ba? Nganong nasuko ka man? O gonsa matong may kagay dapit sa swimming pool? Ha? Kuwan, tita. Ay, dangog kayo nga kong kamot. Mo nang nabuhian ako ang tray sa beer. O niya suntokon din na nimong paril semento. Ha? Akuan, kanang... Nana ko'y gikalugutan.
O samsam ko na imong gikalagutan, ha? Tita, doon na kay tambal sa mud. Oh. Uy, Rickson, nasa day ka diha? Uy, nagtuko man day lagi ng tudlo ni mo, Layla. Ay da, nasama daw ni sa bildo sa baso nga nabuhian ni Rickson sa swimming pool, tita. Pero okay rin ni, layo rin ni tinai, uy. Oh, dali. Tultulan ta ka sa medicine cabinet. Ay, tita, hapdusa, uy. Kung sa bagyo na itabo, ha? Ay, kuanda. Ay, nakurat malagod ni si Bimbo. Kay kalit lang mi kagay sa mong luyos Rickson. Oh, pastilan yun kining tawhana. Ang pagkadingas lang yun. Ngano ka na siya, tita, no? Kinsa? Si Rexon? Oo. Misamot pa na siya kasaputon ron. Na, ambot lang nga ng tahana, Layla. Unya, no? Murag dili na siya ganahan ni Bimbo. Kari na noon, siya dili ganahan ni Bimbo nga. Uyab na Miss Bimbo. Pasig doon na siya laing plano ni mo. Ha? Tita? Mulakaw na ko. Hoy, Rickson. O sabi mo plano na ako. Naunsa ka, Layla? Kuan manggod, mingon manggod si Tita Teresita ba nga basin doon ako no kay plano, maong saputo na kay karon. Layla, ayaw lang una nagsipo ka si Rexon. Hoy, Layla. Makoy plano ni mo eh. Naunsa mo ka? Isang unsa lang masuot si mong utok. Rexon, ayaw na lang nagkasabi si Layla. Ako ang misulti, basin og doon na kay plano niya. Mo nga misamot kag kasaputon. Nangutanan naman mo sa akong plano. Ang akong plano, mauni. Mangita kong paagi nga mulayas ng libata din eh. Sakita sa planuha, uy. Sakita ito pagkasulti, tita, uy. Ayaw na lang tugtagda si Rexon, Layla. Wa, pagit ka maanad niya niyang iyang sinultihan? Naanad naman unta ko, pero ambot ba sakita? Usahay ba? Masakitan man sab ko siya mga insulto. Pues, ayaw na lang na siya paminawa. Sige, tita, uy. Ako na lang hunaon nga bata na siya nga igihan. Unsa man, okay na ka? Wala ba magungkot ang imong sabad sa tudlo? Ay, wa naman. Kining Bimbo. Wa kay nabantayan ni Rickson? Kada iyang kasaputon ba ang buti mo ipasabot? Oo. Maulian pa ka na siya, anak. Butlong ka. Pero, sukad. Karon ba kung makakita ni Rickson nga, wala kinupahiyong? Sa una, kiat na siya, oy. Maguna-una ko lang pangumidya ng Unibinos. Pero karon, marumag, lugitono nag-igpahiyong? Mao ba? Ano kang naingon man na siya, anak, no? Tanaw na ko, no? Murag doon na siya problema. Gusto jud ka. Ug murag, ako gyud ang problema. Ha? Miprangka man gud na siya nga nagplano siyang palayason ko dinhi. Ug hapit nagikudot li Bimbo. Pagkasal lang nako. Aron adto na ka sa amo puyo. DJ Max. Maulo na ang bugtong bagi nga magkalingkawas ka ni Rickson. Malayo ka niya. Kung magpakasal ka nako, Layla. Seryoso ba? Mga sawa gyud ka nako Bimbo as in? Oo, Layla. Seryoso na gyud ko. Ako naman gyud hunag maayo. Bisan libat ko. Dili ka kamao nga mga sawa nako. Unya, mupaso sa simbahan uban nako. Wa na'y problema imong mga mata. Busa, kung musugot ka, mga sawa ko nimo. Magagad ko ni Papa Luisito, oy. Kung gusto ka, manangin ko ni Sir Luisito. Nausam to si Rickson na. Pagkadikid masabot ang nilihaw ka. Hello, Binos? Unsa naman? Nakapamisita gyud ka ni Layla karon. Ooy, huwag ako naging permihon. Sa di pa kong pauli, muhapit ko niya sa bahay. Pero dili naman ang ikaw mohatod niya sa bay. Di palagi siya isalig ni Tito Luisito na ako. Huwag ko kasabutan ng Tito Luisito. Ganon si Rexon pa magiging gihapon niyang hasulot na ng Layla. Pinos, mga sawa na ko ni Layla. Unsa? Ugma, pag-isulti kong Tito Luisito. Mananggid akong Tito Luisito ng mga sawa ko ni Layla. Unsa? Makigsulti si Bimbo nimo karong gabi pa? Oo. Nanawag siya na ako ganina. Nananghid nga makigsulti na ako. Maong gipatawag taga. Ha? Nga naman pa. Unsa man, Layla. Andam ka na bang magminyo?
Ha? Ay, kuan. Ambot ba pa, pero Pero unsa? libat manggug ko pa. Unya, di ko kasiguro sa gibating Bimbo nako. Gawas pa. Gawas pa unsa? Lausa, Ay, ayaw na lang pa, oy. may itago ka na ba ay nako, Layla? Kuan ba pa? Ang tinuod ba? Gisugot naman yun ako na si Bimbo tungod ni Rexon. Nahibaw ko anak. Mao nga. Nga, Wa kay gibati kang Bimbo, mao ba? kuan. Testing uya pa man mi. Di lang tingali na mi magseryoso. Okay, sige. Pero magisulti ko ni Bimbo karong gabi. Tita? Niya rin si Bimbo? Oh, yes. Sa'yo man ang namisita ni Laila. Pero nagsulti pa sila si Tito ni mo, Luisito. Unsa? Unsa ba kayo nag-iba nagsultihan, no? Isulti na ang imong tuyo kanako, Bimbo. Tito Kwan, ako na gining ginahuna og maayo. Unsa man ka na. Kung imong tugutan, mga sawan ko ni Layla. Seryoso ka? O, Tito. Okay. Oh, musugot ka nga. Mga sawa ko ni Layla, Tito. O, Bimbo. Mahimo ka ng mga sawa sa akong anak. Muuyon ka si Layla sa amahan nga minyo na siya kang Bimbo. Unsa man kay sunod nga mahitabo. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati. Soban pa mga sumpay ning sugilanon. Layla Libat. Dalit sa RMN Drama.